iyang anak nga si Ham nagpakaulaw sa iyang amahan, pero si Shem og si Japet nagtabon silang sala mga igsoon. So kini nga tong hisgutan karon mo connect ni sa niagi nga passage. Remember nga si Ham siya ang gitunglo siyang amahan no. Unya kini si Ham igsoon ang iyang apo, ang iyang anak nga si Cush o ang iyang apo nga si Nimrod, mao na siya gabuhat sa Tower of Babel. Nga atong matun-an karon, connected man na siya. So tanawon na to unsa ka lala na pod ang gibuhat sa tao kaniadto niaging panahon ug nganong gilibog sa Ginoo ang language sa una. Kay niaging panahon igsoon sa Genesis 11. Before ang 11, usara ang language sa una. Nya tungod adtong sala nga ilang gibuhat, gilibog sila sa Ginoo nang nanay Korean, nanay Japanese, Chinese, nanay Pilipino. Ana, mo nay diri gasugod igsoon ang sinugdanan sa pagkalain-lain og language. So mo na toy gamay nga history before na magsugod. Genesis 11 makita siya sa 1 hangtod sa 9. Ako lang hinayon ni akong tingog kay ug mosobrag storya man god mo piaok. Okay na? Say amen kung naa ka diha. Barog to tanan digsoon sa makausa atong basahon ang pulong sa Ginoo sa pagtahod nya manglingkod ta human og ampo. Genesis 11 ingon ang verse 1 sa sinugdan may usa lamang ka pinulungan sa tibuok kalibutan sa pagpamalhin sa mga tawo gikan sa sidlakan. Nayabot sila sa usa ka patag nga Shinar ug mipuyo sila didto. Ug nagingananay sila, dali maghimo kita tisa ug paagi ug ipaagi nato kini kalayo or mugahi. Busa nagkabaton sila tisa og aspalto aron ipatapot niini. Unya mingon sila karon magbuhat kitag syudad nga may tore nga nagsangko sa langit, himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad ug sa tore nga gitukod sa mga tawo. Ug miingon ang Ginoo karon usa na lang kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan ug sinugdan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa mga naog kita og libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan og mihunong sila pagtukod sa syudad. Babel ang ngalan sa syudad, kadidto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tawo og gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Let's pray. Lord, salamat sa imong kamaayo, among gipaubos Lord, ingon nga ikaw ang angayan nga simbahon. Gigamit lang minimo Lord ng ingon nga instrumento sa pagpadayon ani nga buluhaton. Tabangi mi Lord nga ang kasing-kasing madinawaton mapabusanon, dili muhari ning garbo, dili muhari ning magarbuhon o Dios. Ay mi kasing-kasing nga humble Lord God, labi na sa balaang espiritu nga magapamuhat sa matag usa nga kasing-kasing. Gikan sa nagwali ngadto sa maminaw Lord God. Amo ning giampo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, mga buntag sa makausa. Magandang umaga sa lahat. Naganam tay Tagalog ani. Niage mura mi og kuan ani, mura tag komedisyon ni pag niage si pastor ka Tagalog nga mura og basta mura wa didto wa dire na sagdi lang be kay makasabot ra kapuhon. Magkaintindihan din tayo. So ngayon magkunting Bisaya at Tagalog tayo kasi hirapan tayo sa kalisod, manggod. Kaya padayon ta ha. Hindi lang ka naman kay translator diha. Pwede po si ChatGPT, mong ipaana. Ako si sultin ako automatic man na. Mao din na di ay. Bright man na ChatGPT. Okay. So, ning kabuntagon ang atong isgutan ang plano sa sala o ang plano sa Dios. Tara maingon, plano sa sala. Tara maingon, plano sa Dios. So, anong plano sa sala o ang plano ng Dios sa ating buhay. So, muna sa atong isgutan, pinagi sa kinabuhi aning mga tawhana sa Tower of Babel. Okay? So, akong yang tanan nga maminaw ha, kung pwede lang ang bata rin magstorya. Pero og na mo mga di ka sabtanan, pwede mangutana mo, pero ayo as much as possible ayo mo pag-istoryaanay para ang atong walik nindot siyang paminawon. Amen ba?
Okay, so magsugod ta. So sa Genesis 11 mga igsoon, ang history ani ingon ang Bible sa verse 1 ug 2 nga usaray language nila, usaray pinulungan. Amen. Unya kana bang sa akong pag-study man god Hebreo ra gud ang ilang pinulungan, di ko kahibaw ug unsa gayoy pagsulti sa Hebro kay lisod man to. Wa may katuon pud ana na magtuon pud ko murag lisod-lisod gid siya, pero ang point igsoon nga kanang kung imong balikon ang Genesis 9 ug 10, magbasa mo ana sa inyong Bible, ang plano sa Ginoo nga silang tanan puy-an nila ang tibuok kalibutan. Okay? So mo ni plano sa Ginoo nga kanang manganak ang tanang tao, mudaghan ang tanang tao unya lukpo nila ang tibuok kalibutan. Ang nahitabo sa Genesis 11, nagtapo silang tanan. Okay, so nakasala sila, nasayop na sila tungod kay ang gusto sa Ginoo lukpo ang kalibutan. Pero mingsupak ang katawhan og naghiusa sila. Gani ingon ang Bible, naghimo sila og city, unya sulod sa syudad, naghimo pagid sila og tower. Na gusto nila nga kining tower mo abot sa langit. Sinyo nga una kaya ka ha? Lablayu ano? Isa Bible mo kadigsoon kaning langit, tatit nanay tulo ka langit. Una kaning langit nga gitawag sa sky, kana makita nimo diha sa panganod. Ikaduha nga langit kaning universe. Mo na say second heaven, kunya ang third nga langit kaning puy-an sa Ginoo, puy-an nato someday. Matud pa sa usa ka astronaut, usa to gitawag na kanang mudong sa laing mga ana bitong mudong sa moon nga na ba? Iya jung gisubay ang universe, wa siya nakit ang Ginoo. Nga naman, kay ang tao lagi makita ang Ginoo kung mamatay siya. Unless kung siya pod nakadawat ni Kristo nga Ginoo manluluwas. Atong pagkasulti mga igsoon nga kining mo ni plano sa tao atong panahona nga mudong sila langit, so ato na may bal-an og ngano. Pero basaon nimo na sa verse 2 mga igsoon. Ano yung verse 2 ha? Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, tanang maingon sidlakan, nahiabot sila sa usa ka patag nga Shinar ug gipuyo sila didto. Kaning pulong nga sidlakan igsoon sa English east, gastadi gyud kog ayo ani para masabtan ako og nganong ingani ang nahitabo. So kaning sidlakan or east, mo ni ang time, mo ning lugar nga giadtuan ni Adan og ni Eva sa diyang gipalaya sila sa Ginoo sa Garden of Eden. Nasabtan. Unya kani pong east or sidlakan mao pod ni ang gilayasan ni Cain. Dili si Cain. Cain. Man niya to kay man ni are basi malibog ko ba apil ko suwali. Apil ginis Pedro, no? Papa po nimo. So balik ta. Asa na po di maabot? So mo gilayasan ni Adan og ni Eva sa ding gipalaya sila sa Ginoo kaning east unya imo pud ni gilayasan ni Cain. Nya nasabtan ako ba nga sa time di ang tao makasala sa Ginoo, ang usually dungan niya magpalayo siya sa presensya sa Ginoo. No? Ikaw gani makasala gani ka, natural sa imo nga mulayo gid ka sa imong minahal kinabuhi, kabantay ka og magdumot, magbikil mo, magbungol or magpalayo. Ingana po na sa Ginoo, pag makasa gani ka, pwede or posibilidad nga nung di ka kaduol sa Ginoo pagsimba kay tungod na sa imong sa. Natural din nimo nga, wala di ko mo simba rong Domingo oy kay nakasa ko sa Ginoo ba? Moingon na lang ko ni pastor nga gilantan ko kintahay lang ha kay basig kay bawo lagi pastor ana. Pero posible lang bang ano man natural sa tao nga pag makasa siya, mulayo siya sa presensya sa Ginoo. Munang kani mga tawhana, lapid pagkasulti, kung imong sabton, sila palang daan sa ilang gipuy-an, minglayo na sila sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Mao ni gusto sa tao gyud nga mulayo siya sa kabubuton sa Ginoo. Kunya sunod, natong nabasa ganina nga sa sidlakan nagpuyo sila sa gitawag nga Shinar. Tama ingon Shinar. So kaning Shinar mga igsoon kung mag-study kag Bible mo ni kanang gipuy-an sa mga taga Babylon. Diri gasugod ang Babylon ngaming ulipon sa taga Israel. Makasabot ra mo unya sa pagpadayon ng tugwali basta kay mo na si gipuy-an kining Babylon kontra na siya sa mga taga Israel. Nasabtan. Dayon ang himo aning Tower of Babel gitawag siya si Nimrod. Babasa nimo na siya sa Genesis chapter 8 verse 8 to 10. Nga kani si Nimrod, mangangayam na siya, maayo mangangayam. Unya, ang lolo niya, kinsa ganito si Ham, nga gitunglo sa Ginoo atong giwali pagniagi nga Sunday.
Unya, siya ang leader. Mo nang siya ang leader sa pagtukod sa Genesis. Si Nimrod, minaw. Nakatriling ang salida. Si kini si Nimrod, sa atong mabasa diha sa Bible igsoon sa verse 3, atong basahon sa verse 3 ha, para makasabot mo sa kong point. Ingon ang Bible, og nag-ingnanay sila. So si Nimrod ang leader, ani ingon siya, dali, maghimo kita, or let us make, maghimo kitag tisa, ug ipaagi nato kinig kalayo, aron ugahi, busa, nagkabaton sila tisa, ug spalto, aron ipatapot niini. Verse 4, unya, miingon sila, karon, magbuhat kitag syudad. Unya, nga mahituri nga sangko sa langit. Okay, hangad sa ni Pastor og balik. So, ang ilang plano sa ganito, naghimo sila og city or syudad. Unya, gusto nilang nalimot ko sa Tagalog, be, sorry, be. Gusto nilang magtayo, ha? Gusto nilang magtayo. Magtindog lahi man to. Gusto nilang magtayo ng tower. Ano sa may Tagalog tower, de? Ha? Tore. Oh, nakasabot na day. Magawas sa ning dugos ilong ba? So mo tay plano nila nga musangko sa langit ang ilang gitawag nga tower. Sa akong pag-study kani si Nimrod, ang iyang batasan gidi ay kay gusto niya nga maghimo siya na siya kinaiya ba nga gusto niyang mailado siya. Mao bitaw nang ingon siya nga gusto nilang mailado sila, walay tawo kuyaw dining tawhana kay wa gyoy nakahimo aning tower nga sangko sa langit. Gusto nila ba nga mobilip ang tawo sa iya Kay sa pag-study igsuon kani si Nimrod gihimo nila ning Ginoo sa katong gilayasan bitaw ni katong gipawalihan ni Jonah katong Ninibe. Sa Ninibe mga igsuon naa sila gitawag nga si Nimrod, ilang god, fish god, isda siya nga Ginoo. Unya kani si Nimrod siya pud ang gasugod og idol worship. When we say idol worship, kanang magsimba og mga binuhat sa tao, mga Diyos-Diyos. Siya ang gasugod. Gani, ang iyang mama nga si Semiramis, gihimong Diyos sa langit. O niya, ang iyang anak nga si Thanos, di tong kontra sa Avengers ha, nga si Thanos man to. Si Semiramis nga iyang mama, gisimba nila, o niya, kini si Thanos, ilang gisimba. Diha gasugod ang mother og son worship. Makabantay mo, i-search nyo na tanang religion. Naadyoy mama ug anak nga gisimba. Tanawa sa tong simbahan karon. Kinsa ang gisimba? Mama ug anak. So di ko mosulti kay na mo kinsa na siya, but diri gasugod diga originate igsuon ang pagsimba og Dios. So nanata idea og nganong gilibog sa Ginoo ang ilang pagbuhat. So ato na mas masabtan sa pagpadayon. So mo ni, na ako'y duha ka punto lang mahumanta. Una, plano sa sala sa tao. Naay plano ang sala nimo og nako. Okay? Unya ikaduha igsuon ang plano sa Dios sa kada tawo. So naay plano si Lord kasi sabi mo tuo nga naay plano ang Dios sa kada usa nato. Amen. So naa kay plano si Lord pod naay mas the best nga plano nimo pero pagbantay kay naay plano ang sala sa atong kinabuhi. Amen. Inay mo tapad be, andam na ba ka? Nga sagit pod andam na. Pamilyar no ang pangutana. Sarang doa. Or nakadungog jumana ba? Kamay sa dibdib. Nga na. Bayang magi. Kamaganta di bay magiliw bitaw. Pero katugon mo kuning uban ba siya ano? Asa ka ni kuno na ning uban na bitaw padayon ta. So plano sa sala sa tao. Amen. So unsa kani plano nila magbuhat sila og syudad. Syudad sa tao na. Syudad sa para makasunod ta mga children. Okay ba maminaw? Ako yung i-check og naminaw bugid mo. Nagbuhat sila og syudad sa verse 4 unya sa syudad naghimo sila og tore nga mo abot. Naminaw jud mga bata. Okay. Kay gusto nila sa ganito, gusto nilang mailado sila. Mahimo silang bantugan. So sa akong pag-study na pod, need mo din magtuon ta kay basig magpataka-taka ta dire nya mabash ta sa social media igsoon. So balik ta ha. Kung lalom kay ni nga pag-study kay lalom ba sa kadagatan, minaw lang gid mo kayo para makasabot og namoy pangutana lang mo niya. Kung nakabantay mo kung ang tao magbuhat og sala, si Lord mupadala sa tao una para iyang sultian. Okay, nakagets? Pero
Pag sa time nga nakasala si Adan og si Eva, unsay nahitabo? Wala pugni sa Ginoo, di ba? Iya ra yung gipakaon si Adan og si Eva sa mao nga prutas. Pero kabantay ka sa Genesis 6, paman ako gi-appeal to wali tong 1 to 5. Genesis 6 og kaning Tower of Babel, Genesis 11, nakabantay ka, gi-stop sa Ginoo ang ilang gibuhat. Basahon nimo ng Bible, matingaw bitaw kabitaw no? Ang mga tao magbuhat og sala, pasagdan sa Ginoo, pawalihan ra, pabiyaon sa sala. Pero kani, gi-stop jud niya ditso. Gipahunong niya ba nakabantay mo? Okay, padayon ta ha. Kay ngano man, ila mong kung gituuhan igsuon nga kaning pagbuhat nilang Tower of Babel, giniyahan ni sila sa mga demonyo. Ngano man, tungod kay ilang sa pag-study na sabtan sa mga scholar, sa mga pastor pod nga nagtuon, ilan ang gibuhat kay ilang pagtuo nga ay portal sa langit didto mo naog ang mga angel. Kuyawa no. Ngano man, tungod kay sa Genesis 6, kung imo nang basahon, ingon ang Bible, ang mga angel, ang mga fallen angel kauban ni Satan nakighilawas sa mga babaye sa aning kalibutan. Ngano man, ang angel walay baye. Nasabtan. Unya tungod kay naibog sila sa mga babae, kay guwapa kay mga babae dayon, ang sala sa tao pod ang hinungdan nga nakatulod sa angel nganong makighilawas sila. Mo nang gi-stop, mao kabantay bito mo ingon si Lord, gisugo niya si Noah nga Noah, daotan kaayo ang kalibutan. Ngano man, ang angel ug ang tao nagkasinabot nga magbuhat og sala. Mo nang ingon bito siya nga iyang patyon ang tibuok kalibutan. Ang nabuhi irakin sa ganito, si Noah, iyang asawa, og tulo ka anak, si Ham, si Shem, og si Japet, og ilang asawa. 8 lang. Nahurot ang tanang tao. Nya karon kay sa pagsanay nila, kay nga man si Lord na pod nga pasanaya ang kalibutan, kay walo ra ba sila. Gikan ni Ham, ni Shem, og ni Japet, hangtod ang anak sila nagkadaghan. Si Ham, nanganak og si Cush, o iyang apo, kinsa ganito? Si Nimrod. Nabalik ang sala sa tao na pod. Naghimo na pud sila og kuan, ginihan sa mga daotang espiritu, naghimo na pud sila Babel. Ngano man ilang gituhan, gusto nila nga ma-connect na pud ang fallen angel ngadto sa tao. Kuyawa no. Mao man nagibalik na nila ang tradisyon nila sa una. Mo nang gusto na pud silang magpakasala, mo nang gilibog sila sa Ginoo mga igsoon. Gani magbasa pud ka sa Bible sa Genesis 39, ang Sodoma o Gomora grabing kadautan. Gusto na gani sila makig-sex sa lalaki. Gani naay angel mingdong bibisita ni Lot. Tingon sa man mga tao, pagawsa inyong mga bisita kay makighilawas mi nila. Lalaki tong namalihog. Nga ilang gustong makighilawas, lalaki pod nga angel kay gwapo mo kuno ning mga angel. Dili na angel. So nakagess sa point tungod sa kadautan sa tao nga kining usa mo gunis deadly sin igsoon kining pakighilawas. Kamakabantay mo sa Bible, daghan kayong namatay tungod kay makig-sex sila sa laing di nila asawa, di nila kuan. Gani naa salay Dios nga si Baal. Nga ang gusto ni Baal, mo na mosimba sila ni Baal tungod kay ang tanang ganaan sa tao ihatag man ni Baal. Pwede makig-sex ka bisan kinsa. So nasabtan ang punto. Mao na nga igsoon, ani nga pagama nila sa Tower of Babel, pingon ng Bible, pagkakita pa lang daan sa Dios na sayop ang ilang binuhatan, ming kanaog ko ng Ginoo na balaka ang Dios. Kaya ang plano sa tao, grabing kadautan. Kinsa guni ganahan nga mudong og langit, kay ang plano mo gud ni Satan, hinaw ha. Kailan mong Satanas? Friend mo sa Facebook. Ayaw po taon. Kini si Satanas mga igsoon, angel ni siya sa Ginoo, leader. Siya ang leader sa mga angel kaniadto. Pero gitagak siya sa kalibutan ngano man gusto pud siyang simbahon. Kabantay mo sa pattern. Ang gagama sa Tower of Babel nga si Nimrod gustong simbahon, gustong mailado, gustong maingana. Mura gusto niya may Ginoo siya ba? Si iyang amahan pod si Satanas, posible nga momampod ang batasan niya ingon ang Ezekiel, ang Isaiah nga gusto pod niyang simbahon siya sa mas Ginoo. Mao nang gitagak siya sa Ginoo sa kalibutan, kauban ang 1/3 sa angel bato, unang naay mga demonyo dire. Kanang mga makit-an ninyo nga diwinde, kining mga tikbalang, kining mga agta, ay pudlingi yung tapad.
Kana sila mga demonyo na sila, ang mga angel na sila nga himong demonyo kay gitagak sa Ginoo, nakasabot sa punto. Mo nay rason igsuon nga dili gyud ganahan si Lord nga ingana ang atong prinsipyo. Mo nay sala. Okay, masabtan ta pagpadayon. So unsa may delikado nga maangkon sa tao mao ni siya gustong dayigon sa mga tawo. Kamantay mo si Nimrod ang iya mga gusto niya, let us make nga mudong kuno sa langit. Mo nay gusto sa kaaway nga mao si Satanas igsuon nga gusto pod nato nga kita pod mahimo tang ilado. Magbantay ta. Kay natay mga talent, natay itsura siguro, artista ta, mahimo tang kapitan or presidente, pwedeng gamito na sa kaaway para mamugarbo na ka. Kaya ba mugarbo? Kana bang di ka patudlo, gusto nimo nga mas habog ka, ilado ka, nya ang mga tao ubos nimo mo ni garbo. Mo ni gusto sa kaaway nga atong mabatonan sa atong kinabuhi. Gani sa mga Bible characters igsuon, daghan kaayo didto nga nahimong garbuso ug una-huna nila Dios na sila. Nasabtan. Okay, nako example. Si Parao, leader siya sa Egypt. Ilang huna-huna, basta dili ka Kristohanon or dili ka wala kay relasyon sa Ginoo, ilang huna-huna basta hari ka Ginoo na ka. Mao bitaw nang gipamatay ni Moises ni Lord tong mga tanang nga mga 10 plagues unya pinakalas nga plague, the death of the firstborn son. Pag once gani mamatay ang anak ni Parao, nagpamatuod igsuon nga dili siya Ginoo. Wa man siya kapugong. Dito siya nasak, ay napaday mas gamhanan nako. Kaya nga nahuna, Ginoo siya. Sinibukadnesar, ingon pud siya nga, grabe, ako ang pinakagamhanan sa tibok kalibutan, ako ang nagtukod sa Babylonia, kung wala pa ko, wa sila'y mahimo. Tanang mga nasod, muli yukbo nako. Pero ingon sa ang Ginoo, gipulihan ang unahuna ni Nebukadnesar o unahuna sa kabaw. Naghubo siya, miusap og sagbot, mingana siya ingon ang Bible, basahan na. Sa 2 Kings bato nga naman, garbo naman. Munang gipatry jud niya sa Ginoo nga kining tawhana kay garbuso naman. Di na kamo ilon ako ako kang pulihag una-una sa kabaw. Ayo jud pagingana. Kay base. Tinga na lang ka kay gaguyod kag kabaw dito gadaro kay imong itugway. Tinga na ka kay ikaw nagausap. Si Benjet naman lagi nang, hoy! Sus Mariuset. Nga naman, garbo naman, nakasabot sa point. Muna, delikado ning garbo gyud. Matod pa ni Lindel, mahirap kainin ang pride. Lalo na pag bar. Nakaguess mo sa joke? Pride nga sabon, balisod na kanon bitaw. Kana ko ng pride nga sabon. Sa mo tagbar. Okay, padayon tayo igsoon. So, si Nimrod, ay mga kauban, gusto nila nga ipasultis Ginoo nga Lord. Nakabaton mi, nakadumis langit tungod sa among kusog, tungod sa among kaalam, diskarte og abilidad. Nasayop sila wala. Nasayop. Gani ingon ang Deuteronomy 8 verse 18. Ayun nablihi. Nakaangkon taog kanang ang tao gitagaan sa Ginoo og kaalam kusog para makaproduce og wealth. Makatrabaho ka, makaeskwela, makatanom ka, tanan na gikan gayud sa Ginoo. Manang walay imo Manang di ka pwede makaingon ka gahago ka diha pero salamat gyud sa Ginoo ang imong isulti. Uy pastor nakatanom man ka diha. Kumato pala bitaw basic. Na bitaw. Pila ro kapag tanong bungkal kuha kag dagami didto sayuna kanom kag kuan. Pero ang tao nga nay mapabusan mingon gid siya nga salamat gid sa Ginoo. Salamat sa uwan, salamat sa naghatag og liso, salamat sa dagami nga among kinuha didto nga okay bagsi tag-iya. Salamat kay ana bitaw ana adi ka dapat na kay kasing-kasing nga mapasalamaton. Ingon pa gani ang John 15 verse 6, wala kung wala si Lord, wala mo'y mahimo. Ingon ang John 3 verse 33, walay maangkon sa tao gawas kun kini ihatag sa Ginoo. Naimo wala. Bisan kanang imong uyab, imong asawa, imong bana, kanang imong relo, kaning kuan dili na imo gikan gid na sa Ginoo. Gikan gid na sa Ginoo pero hinoon pud pasalamat pud pagkas gahatag. Daghang kani papa nimo bola kay do ka basketball, salamat Lord. Juston jud ning bata. Salamat sige. So nakasabot nagispunto igsoon. Mo nang dapat ang musimba og magpasalamat sa Ginoo.
Kaya ang plano sa sala, gusto niyang di ka mo simba sa Ginoo, di ka magpasalamat na. Salamat na lagi. O, nang iyo, kasi may magpasalamat. Nga naman, ima mang i-acknowledge mga bitaw, no? Salamat ko sa Ginoo kay basit unyag pukaon kog sagbot. Ayaw po na hadlok na kay kung sagbot, kaya kong pasalamat. Nga na, mo na kay kinakadawat kag panalangin, ang imong pinakaunang pasalamat ang Ginoo. Diyon bahalag maghilak dito. Salamat. Porto pastor. Bahalag di masabtan basta ka nagpasalamat. Okay ra nate. Sunod ha? Pantay pa na. Ingon si Lord, Lord, i-bless ko Lord. Ingon si Lord, sunod na. Ingon siya tita, no? Lord, kaya ko gininhawa, Lord, ugma. Ay, nakalimot ko. Ugma na lang. Maana kita si Lord, eh. Mayo gani kay dili ingana atong Ginoo no nga og unsay gusto nimo ihatag din niya ba tay tanan Lord tagay kog kusog budaog mi nagkaduwa Lord sunod na mao din napildi mo gapag niagi bitaw joke ra to apil-apil pud na mo nay gustos Ginoo amen inay mo tapad pasalamati lagi ang Ginoo okay salamat sa Ginoo. So, unsa ka gusto nila? Gusto nila maghimo og turi padong sa langit. Mo na pangutanan ako, ang tao makadong mas langit. Ayo na pabangtanan. Dili, una-huna nila nga kaya nilang makadaog or makadong sa langit, pinaagi silang kusog o abilidad. Na may maglalis ron nga mga lalayng relihiyon nga pagmusod ka dire, makadong kas langit, pag may ngani imong buhaton, pag ngani imong buhaton, makasud kas langit, ay mo simbasimban ang ubang relihiyon kay di na sila makadung sa langit. Mao na ilang una-huna igsuon ba nga binuhatan kuno sa tao ang rason nga makadung ka sa langit. Pagbasa ra gud og Bible. Kay ang Bible wa adto nagingon nga magbinuotan ka mahimo kang Dios noon, muhatag ka sa simbahan para modong ka og langit ganuman. Si Lord igsuon si Jesus Christ naghatag sing kinabuhi sa cross. Sure na pagmutuo kaniya. Ingon siya, pagmutuo kaniya, makabaton kas kinabuhing, walay katapusan. Ang langit, nakita ba nimo nga gipuy-an sa Ginoo? Wala pa. Wala pa. Ingon ang Hebreo 11:1. Ang kahulugan sa pagtuo, may kasiguruhan kita sa mga butang nga makita nga atong gilauman. Wala nato nakita ang Ginoo og langit. Pero tungod sa pagtuo, naglaom ta nga naay langit o Ginoo. Amen. Kita mo hangin, wala. Makakibo mo kasi ng utot, wala. Wala, di ba? Kaya di, makita. Pero minto ka nga naay hangin nga kanang careless whisper nga utot. Nga naman, makabaho man ka. The same sa langit igsuon. Pero ang punto, ayaw dyan pagunahuna nga makadunggid kas langit. Pinaagis imong binuhatan. Kaya may lang una-una. But sa pagtuo ra gyud sa Ginoo mga igsoon. John 3:16 gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kinsa katong mutuo og mudawat niya dili malaglag sa impierno kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Efesio 2:8-9 kay pinaagis pagtuo naluwas kamo. Sure nang naluwas. Ingon ang English saved. Unsa man ang ed past tense sure na nga pagmutuo ka ni Kristo may kaluwasan kas langit. Unang pagnay mo ingon nimo nga pagbinutan so taning simbahan kay mo ni gitukod ni Kristo. Ayo pailad. Ngano man ang Bible guba bahala guba. Ang Bible nagsulti igsuon nga pinaagi gid sa pagtuo ni Kristo. Pero mubuhat tag maayo ngano man ato naman ang gugma sa Ginoo. Pasalamat na lang na nato. Mura mag-utang na loob, Lord. Salamat mga lagad ko nimo. Higugmaon ka na ko Lord kay ikaw ang unang nahigugma sa akong kinabuhi, Ginoo. Amen. Ina sa mong kaguling ubis, salamat Ginoo sa kaluwasan. Manang dita mo simba kay para imong tang relihiyoso or maluwas ta. Ayaw na paghimo ana, usba ang imong unahuna. Musimba ko, mga lagad ko sa Ginoo kay nagpasalamat ko sa kaluwasan nga iyang gihatag. Amen. Ayaw pagingon nga musimba ko kay basig chata na po ko ni pastor or basig may nga pas pastor nga ko yung simba. Ayaw jud na una ako na Ginoo. So ay kuno tay gibalita nga napriso ang ilang Ginoo kay totoo na mga child trafficking. So dili tao, way tao gyud nga dapat simbahon si Kristo ra gyud nga nabanhaw namatay. Mga tanan ko ninyo be, kung nay duha ka agianan, unya naay duha ka tawo, patay ning usa kani isa buhi.
asa man ka mangutana? O sayo nakitubagon. Sa tanang religion, si Jesus ra ang namatay, namatay, gilubong o nabanhaw. So dagto kaniya mo tuo sa iyang pulong ka. Mo ni pulong sa Ginoo, basahon nimo kay siya may nabanhaw. Siya ra may namatay, nalubong og nabanhaw mga igsoon. Amen. Una sa tong kinabuhi, butang si mga huna nga grasya gitanan sa Ginoo. Unya, ingon sila ang ilang plano pod mo ni plano sa sala sa tao. Ang plano nila nga sa verse, unsa gid ilang plano gani sa verse 4, unya mingon sila karon magbuhat kitag syudad nga may tore nga sangko sa langit, himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibok. Di ang plano gid nila dili sila mudong sa laing lugar. Gusto nila nga ilang syudad na ay protection, na ay wall nga ani ra ta, dili na ta magpuyo gud, di na gud ta mo supak na ta sa sugo sa Ginoo. Kay mo ni gusto sa kuan mo gud igsoon sa tao. Kitang tanan gid no na ay protection sa kinabuhi. Diba? Kung dato-dato ta natay, unsa na yung si tawag gani sa Sibilya? Labat. Oh, labat. Kural. Kana, di ba? Naatay CCTV. Naatay mga iro. Di ba? Sa katuaw yung mga askala ng atua, pero gusto na ito na protection. Ari putas, mga pagpadako sa anak, natay pantawid, di ba? Natay mga pangtapak na protection ba? SSS, PhilHealth, sa pailain, pag-ibig. Sa pailain. Tingog mo. Ha, saya? Unsa man og og sa kamatayon, unsa man natuwa na atay? Dadyong, di ba? Secured kita na. Mahadlok kanita nga ingnon ta nga ay mog simbaan na nga naman. Tangtangon kas dadyong. Bahala na lagi ko kasimbas Ginoo basta kadi ko matangtang sa dadyong. Kay una-una sa tao, importante pang ang imong kalugnan, safety. Naaga ni gilubong nga babae nga gwapa piskay damo kuha o gi-rape ang patayng lawas. Safety ri ka ana. Nya maud man kamo ni una-una na to pero kitang mga Kristohanon huna-hunaa nga ang kamatayon dapat dili kahadlukan, dapat pangandaman. Kung naa kay SSS, PhilHealth para sa imong kinabuhi, dapat ang imong kaugmaon sa imong kamatayon, dapat secured asa ka padong. Mangutana si Pastor Nimonia, mamatay ka karon, buyag simbako 7 ka bungtod. Bisan pag usa ka libong bungtod na imong ibabag, mamatay gyud ta. Amen. Pero ang pangutana, dapat di ka mahadlok. Dapat pangandaman nimo bitaw no. Kung mamatay ko karon, mo ni pangutana ingon ni Pastor Miko, asa ka ko padung ba? Kay mamatay magitang tanan. Sugot kag sa dili mamatay gyud ta pero pangutana secured baka sure baka asa ka padung. Kay ingon ang Bible, langit ug impierno ra gyud ang kapadulngan. Wa joy purgatorio, sorry to say. Gani tong ang dato nga namatay, ingon siya nga Abraham, pwede bang pasangyawan to ako mga igsuon nga buhi pa sa among balay? Sa ato, ang buhi may muhangyo sa patay. Pero sa Bible, ang patay may hangyo sa buhi. Ngano man, kahibaw sa igsuon nga pagmamatay na ka, wa kay Kristos kinabuhi, nagpuyo ka sa sala, impierno ang imong padungan. Way nagampo niya nga mga igsuon niya para mudong siya sa langit. Unang usbon na to, itong una-una, igsoon nga naman, sa buhi pa ka, dapat imo nang desisyonan nga mubiya ka sa sala, mga lagad kas Ginoo. Mo na plano ni Lord sa atong kinabuhi, igsoon, samtang buhi pa ka, naapay tsansa. Ayaw nagpaabta nga, salida gatinga na ba? Asa akong kabtangan tayo? Adto ni, namatay. Ayaw na paabta nga nga magtinga pa ka. Ano man, walay kasiguraduhan ang kinabuhi sa kalibutan. Matod pa sa gibali pag niagi, ang Bible dagang saad. Datuon ka niya, pauswagon ka, pero walay saad ang Ginoo nga buhi ka unya or ugma. Munang karon palang daan kung secured ang imo ang kinabuhi sa kalibutan, dapat secured ka nga ang imong kalag mudong sa langit igsuon. Amen. Kay matod pa sa pastor, dapat kung happy imong birthday, dapat happy pud imong death day. Happy death day to you. Pastor, di man ka malipayon kung mamatay ka. Oy, ang punto mo gud ana, malipayon kang mamatay nga naman sure kang langit ka. Pangutan ako ni mo tapad be. Langit ka pa dong?
Langit, impyerno, saksak puso, tuloy ka ba mo nangataha? Patay, buhay, umalis ka na dito. Hintubag. Ato man ay pangutana o niya. Og naa kay dili ni siya binuang ha. Ato lang i-secure digsoon kung kan nga man sure mo gud ang Bible nga pag mutuo kog dawat ka ni Kristo, langit lagi ka. Ayaw kahadlok sa kamatayon. Kaya ang kamatayon pangandaman gid dapat igsuon. Ngano man gusto ni Lord nga makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Una ang nitabo igsuon tungod kay mo plano nila unsa ganito maghimo og syudad, maghimo og toreng mudong sa langit, mahimo silang bantugan, mahilado sila, mahimo silang kusgan, unya secured silang kinabuhi. Pero unsay gingon sa Bible sa verse 5, unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad og sa tore nga gitukod sa mga tao. Ayan na pag-imagine kung haganan ba si Lord. Basta kay ning naog siya kauban ang Trinity. Mo explainan og kanang natahigayon. Sa Bible ingon ang mga tao, let us make. Kabantay mo sa English, maghimo ta para mudong tas langit may lado. Pero ingon si Lord, let us. Ato silang munaog. Sila mong saka padung sa Ginoo, pero ang Ginoo munaog sila kay ilang libugon. Munang ingon ang Bible igsoon karon usa na lang sila kakatawhan nga usara ang ilang pinulungan og sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa mga naog kita og libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magka sinabtanay. Pareha silang language pinulungan sa una mga igsoon. Naghimo sila og tore. Ingon ang usa atong Tagalog ha. Pakiabot na nga pako. Unsa man ang pako sa Bisaya? Ingon kita itong usa, unsay pako? Pako sa langgam? Pre, pako ko no pre. Ingon ang English, what? I don't understand you. Oh, yan na kita hay. Oh. So galipog na silang tanong si what? Nakikabaw diha, di ba nang what? Kas kabaw na, what? Di. Hanaw na no. So, nung sa hitabo, tungod kay wa sila kagkasinabot, di nako. Alis na ko dito. Bala kayo sa mga buhay niyo, ha? Basta, sa English na. I will depart. I will get my clothes and I will go to another way. Na siya English. Bye-bye, imnida. Arin ako sa iyo. Yung itong Korean. Lisoda kayo, eh. So nakagets mo nga na suway ko na magbuhat mo usa ka magbuhat mo og maggarden mo, magbuhat mo og usa ka balay nya lain-laing lingwahe. Sino sayo? Sino kiko ka? Chit alibangbang ha tong usa. Di ba? Makalibog. So imagine ko na ba og gahimo sa lang ito na lain language ay Bisaya, taga-Iwon, samot na ning mga Bisaya, lahi-lahain bugid kaayo, lahi ning ang badyon sa mua kay butong, ang butong diri kay ang butong sa mua kay lahi-lahi bitaw, di ba? Kalibog ko ni daan. Imagine ko na og kato, lahi language, Korean, na ay Japanese, na ay Amerikano, na pa di Portuguese, di ba? Makalibog yun. Motong wa sila kasinabot, undang tani. Hala mo yun, kapoy ani mo nang nagkatibulaag sila. So magbantay tay igsoon kay basta naa ganitay pagsupak sa Ginoo nga buhaton, magkasinabot ganita libugon gitas Ginoo. Pag ang banag asawa gani magkasinabot og pagpakasala, moabot gid ang time masakpan gina sila. Ay daghang mga passage sa Bible pag kamo gani magkasinabot mong mag-uyab mo or bakada mo nga mangating mo. Nga na mo sa suway jugo ana, ngating ta. Usara buti klase ron. Mangatkat atong suway ko nang katkat sa CR aning high school, tagak pa ng sapatos. Kay uso pa tong Supra sa una nga pinadanser, bitaw nga luag damo ning sapatos. Singgitan ko itong mga classmates sa ang mangod, fourth year po to. Nasakpan. So, nga na, yung naigsoon. Tanan nga naa kay buhaton nga pagsupak sa planos Ginoo libugon gyud kaniya. Tagaan kaniyag panahon at tagaan kaniyag kalibog si mong hunahuna, mag-away mo si mong banag-asawa, mag-away ang pamilya nga naman. Basta ang sala maghari libugon gyud ka sa Ginoo. Especially kung anak ka sa Dios. Amen. Mo nang magsabot mudaan sa imong partner, murag di man ni maayo tong buhaton. Asa di lang. Kira na oy, makasabot na lagi ang Ginoo. Nga na bitaw. Wala magbantay tayo igsoon kasama nila gilibog sa Ginoo. So nakaget sa unang punto.
Delikado gining sala pag magplano gitag sala kay ilang gihimo adto mudong sa langit, mailado sila, magarbuso sila, ma-secured sila silang kinabuhi, may supak sila sa Ginoo gani ang ilang ginabuhat adto kay naman sa gituuhan nga Ginoo nila, ang ilang i-offer ang ilang mga anak. Sugot kati kana ngana lalaki nga bata ilang ihawon kay ihalad nila sa ilang Ginoo. Ya ang mga tao makighilawas bisan kinsa. Mo nang nakita sa Ginoo ang plano sa tao o ilang binuhatan iyang gilibog. Mo na ang sala wa agyoy maayong kapadulngan. No? So why gyud ka og musuyop ka og bato? Wa gyud na ang padulngan na libugon gyud ka sa kaaway, ang imong pangunahuna mapariwala ang bisyo tanan gyud nga imong ginabuhat igsuon nga dili kayo nan sa Ginoo makadaot sa lawas. Mo nang daoton bitay imong lawas pagbuhat kag bisyo. Di ba? Pag magsubra kag mga pagkaon tanan daoton na gilibog naman kasi Ginoo na. Ano man 'yun ang Bible, ang atong lawas templo ni Ginoo. Ingon si Lord gipakamatyan ka sa Ginoo ngano man para kaning lawas gamiton na nimo ni para sa maayo ug dili na sa pagpakasala. Ingon ang 1 Corinthians chapter 3 verse 10 bato 9 to 10 ingon siya nga pag imo nang gub-on igsoon gub-on pud na sa Ginoo. Manang usahay padalaan kag sakit niya. Dalaan kag mga trahedya, mga butang sa imong kinabuhi para magkat-on ka, mubiya ka sa sala og mga lagad sa Ginoo. Amen. Kasi mong tapad be nga lagad ta sa Ginoo. Okay karon, number 2 nga point, plano sa Dios sa tawo. Nga atong tunanig sa gusto sa Dios igsuon nga lukpo na to, ang unang-una gusto ni Lord nga magkatibulaag ta. Kaning lukpo na to ang tibuok kalibutan. Ngano man sa Bible igsuon, di ba? Ang plano niya magpuyo ang tao sa tibuok kalibutan. Sa spiritual speaking, sa New Testament, ang gusto gyud ni Lord igsuon nga kita nga mga Christian, tara maingon Christian ko. Ingon og amen. Ikaw nga nagsimba diri karon, dili lang plano nimo nga mosimba ka kay malangit ka or nakalagad ka sa Ginoo, pero ang plano sa Dios nimo kining imong hikapa ko nimong be. Imo nang gamiton para dili na imarites sa sayop sa ubang tao, kundi isangyaw na ang pulong sa Ginoo. Mao bito na nga gisugo ta dili lang si pastor ang musangyaw sa pulong sa Ginoo diri sa Sibilya. Kay si pastor wala kanunay sa inyong balay. Si pastor wala kanunay sa inyong eskwelahan. Si pastor wala kanunay sa inyong trabahuan. Kisa magibutang diha, ikaw. So ikaw ang gamiton sa Ginoo mo nang sige tag Bible study, sige tag paminaw sa pulong sa Ginoo para unsa imong madunggan imong sulti usab sa uban, mang-invite ka. Punta tayo ng church. Parang baliw sila doon may umiiyak, may tumatawa. Nga na bitaw pero pag-invite lang balag di ka kabaw mo share, invite sa lang or mo share kang gigugma kasi Ginoo pa biya na sa sala pa kay gigugma kasi nga ragod. Gamita ang imong baba. Kibaw mo kung kibaw ta mo sulti, di ba? Sayop gani sa uban og mga binuang dali kitang makasulti. Hoy, Marites, kibaw pa ka? Mao ba? Di ba? Lami kay sugilon tanan nga detail di mong nadunggan sa imong gisulti sa imo kape kayo nimo. Memorize kayo ni bisag hunghong ra gani. Bisag ilabay ra ka ba? Mao ba? Grabe dito si pastor no. Ilabay ra ka. Pero nay mo nang nakapi tanan, na kay flash drive si mong una-una. Pero pagkanindot pod na igsuon nga kita pod gamiton sa Ginoo para musangyaw sa iyang pulong anuman. Ingon ang Bible Acts 1:8, apan kung mukunsad kaninyo ang balaang espiritu, mahimo kamo mga saksi, dili Jehovah ha. Kanang saksi, witness, musangyaw, mahimo kamong saksi sa tibuok kalibutan. Karon di man ka pwede mudong sa tibuok kalibutan. Hinahinay ra God sa imong panimalay, imong pamilya, imong sangyawan sila ba sa maayong balita igsoon. Sa itong maayong balita gani si Kristo namatay tungod sa atong sala, gilubong nya nabanaw sa katulong adlaw. Mo nay maayong balita nga pagmutuo ka ni Kristo, mobiya kasi mong sala, mudong kas langit. Kay ang daotang balita tungod sa sala kitang tanan mudong sa impierno. Mo nay daotang balita pero ang maayong balita pagmutuo ka ni Kristo, makadong ka sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mo ni atong isangyaw igsoon matud pa sa Mateo 28:18 sa 20 nga panglakaw kamo o isangyaw ang akong maayong balita
O bunyagi sila sa ngalan ni Jesus, sa Ginoo Espiritu sa ngalan ni Jesus, og tudloi sila. Amen. Tudloi sila sa tanan akong gisulti ninyo. Ingon ang pulong sa Ginoo nga, kung mangligad ka mo sa inyong panimalay, sulti sila sa pulong sa Ginoo. Kung manglakaw mo, sulti sila sa pulong sa Ginoo. Anak, ibaw ba kanak? Ang gusto sa Ginoo nga mga lagad kita niya. Kung mangaon mo, magsulti mo sa pulong sa Ginoo. Nasa ato kilala mo tagipang sulti no. Pag mangligad ta, layan tong gipang sulti. Kung mga lakaw ta, teka sige ka ya dia pagdali kay masimba pata. Kay mamalita ka dire. Napo ka doon. Di ba puro sayo, puro maot ang atong isulti. Pag mangaon na, ikaw na, sige rin kagkating. Kung saan mo kasi dito, bagyago rin kayo ka. Ay mo mga igsoon, abay kaon-kaon. Gati bulaag, pero ang plano sa Ginoo bisan asa, bisan kung sa imong buhaton magsultian na ita sa pulong sa Ginoo. Pastor, kanunay ba? Depende, good na. Kayo magsulti, magmananom, day mo. Manarabaho, day mo. Mag-eskwela, di ay. Depende, good na. Pero ang punto ba nga, dapat sa tanan itong gipang buhat, apel ang Ginoo. Abi taga-away nga pastor sila yang asawa, gaaway sila anong? Ingon ang anak, mang anong apel man kapunay ang Ginoo, dapat lang. Dapat lang nak ngano man. Da kung way Ginoo sa panaglalis, walay panalangin ang pamilya. Una maglalis man o galing, dapat apil gyapon ang Ginoo kaysa may magsulbad sa problema. Tanaw mag-away ta, litsik taa ka di pa pruya. Tanawa mag-away ka nga naman ang ipanawag kung man mga demonyo. Matag ipotanan. Musta man imong anak ay imong mama adto, singan si imong mama day demonyita. Singan si imong papa demonyo. Ngano man mag-away mo kuno sila demonyita ka. Demonyo ka na, tanawa. Ano naman, imungan, kung sa po'y tawag si imong mama, so tingan, sa batang limot ko, basta kay, ang ilang, sige, sultian ay mag-away, demonyo man. So, sige, jug away, why? Panalangin. Munang sa atong kinabuhi, maglalis mo diya, apil ang Ginoo, kami maglalis bito mi. Ingon ang Ginoo sa pulong si Ginoo, submit to your husband. Ingon ang asawa, ingon ang pulong si Ginoo, love your wife. Ingon pang anak, Mama, ingon ang kuan, ayaw pakasuka ang imong anak. Pantay jud ka, pakasuka jud ko. Anak, ingon ang pulong si Ginoo, tahura imong mama para mutaas imong kinabuhi. Gusto pa ka mabot og tsinta? Oo. Tahura ko, di ba nga na, basta bahala gud basta kay apil ang Ginoo. Mag-away ang mag-uyab, apil jud dapat ang Ginoo sa istorya. Tanan nga imong ginakuan apil jud dapat ang Ginoo. Ayo jud tanga ang Ginoo igsoon kay naay panalangin diha sa Ginoo. Amen. Kaya negatibong nahitabo sa nawalis. Sa una magong panahon, negatibo ang nahitabo ni Stephen. Gibato siya hangtod mamatay kay gawali sa pulong sa Ginoo. Nagkatibulaag ang mga Kristohanon. Gihimo tong katuyuan sa Ginoo bahalag negatibo basta lang kay ang mga tao magkatibulaag naman gusto ni Lord masangyaw ang pulong sa Ginoo igsoon. Si Pablo na priso bisag nagsangyaw ra siya sa pulong sa Ginoo pero ingon siya, Lord, salamat kinapriso ko tungod kay makasangyaw ko sa mga laing tao aris prisuhan. Grabe no? Lipay siya bahalag na priso kay salamat Lord. Una kasangyaw ko sa gawas, aris prisuhan makasangyaw pug ko. Salamat Lord kay na hospital ko. Kanabi tay pastor nga na hospital kauban sa akong papa. Grabe nagsangyaw siya oy. Nag-dextrose gud siya nagsangyaw siya nga gigugma sa Ginoo biya sa sala giampuan niya ang mga tao. Ngano man, nagpasalamat siya, bahalag na hospital siya, kaya nakasangyaw siya sa maayong balita. Manay nga na, itong unsay may taboy igsoon, si Rikrek. Nakabangga na siya og sa lubok, nakabangga, nagbatanon, tungod sa pug, bangga. Unya ka itong batanon, Christian man. Kumana to, salamat sa Ginoo kay pagka doon niya sa prisuhan, gisangyawan niya ang mga pulis. Kuyawan ni tawana, oy. Kana tawana pinabilib jud ko ana basta sangyaw kay bisakin siya makit-an iya jud ang sultian sa pulong sa Ginoo. Sa plaza pod pag na-evangelism nila sangyaw ginas pulong sa Ginoo. Balag nakatibalbalintong nang sa una yang gisulti pero sangyaw jud na siya ingana ang iyang gasa. Imagine na nakabangga pero ayaw gani kay katong nabanggaan Christian pod gipasaylo pero wag gid kaayo nabali bagbok wala. Kinay ra pagabangga kay naka-break man pud siya pero gadugo ang Hiner to mo nabuggo mo to ha. Ang pauntan ara siya. Basta kay nakasangyaw siya. Nakages igsoon bahala kun say mahitabo. Gamitan na ay katawa para isangyaw ang pulong sa
Ginoo mga igsoon. Amen. Kay gusto ni Lord nga mubiya ta sa sala kining garbo sayop nga prinsipyo og sayop nga mga kaalam. Sa unsang pamaagi, padalon ta si Ginoo mga mensahero. Padalan ta niyag sakit, balatian, problema, pagsulay, nay mga linog, gubat, kamatay, sakit ug kagutom. Kabantay mo sige man mag Facebook, tanaw mo cellphone, tanawan ang mga pangitabo karon sign na nga mahapit nang mobalik ang Ginoo. No? Muna na sign, hapit na gini sa time nga i-build na tong third temple, di ba gagira pa man tong Iran ron og ano? Sige pa nagira pa moabot ang time sa tribulation na ay mutindog, na ay siya, na ay usa ka antichrist nga magpakadiyos siya. Muhatag siya false nga sayop nga kalinaw. Unya sulod ana tukuron ang third temple. Pag once nga matukod ang third temple, mobalik na ang Ginoong Hesukristo. Pero dili gani ka madalas sa Ginoo sidang mobalik siya, luoy kayo ka. Kay ingon ang Bible, wala pay nakasuway sa grabing kasakit nga nasuwayan nato karon. Musugot ka? Ano to ditso? Sakit kay naigsoon, maimpirno padug kamo nang hinaot nga sa atong kinabuhi samtang naay chance sa kada adlaw atong biyaan atong mga sala. Di ta magpuyo sa atong kagulingong prinsipyo atong alagaran ang Ginoo. Kaya nga naman, ang plano sa sala, pation taniya. Pabuhaton taniya og nindot, lami, pero pation kaniya. Ang imong gugma sa Ginoo, gugma sa tao niya, mamatay kas impierno, pero ang plano sa Ginoo igsoon, gusto niya makauban kas langit. Amen? Kaya diri sa kalibutan, matud pa sa ka saying, life is too short to be stressed. Ang kinabuhi, ayaw kay ka-stress, kay mubo, nagid ang kinabuhi. Pero life is too long to enjoy. Kung taas na pod kinabuhi nimo sa kalibutan, di na pod maayo nganuman ang kinabuhi sa kalibutan dili gyud maayo. Di ka ma-enjoy jud sa kalibutan, punos problema, utang na no. Kasakit, monkeypox, mabot na dogpox, ano na pigpox. Na mabot naggining ani. Maingon man Bible ana, napad linog nga grabing kusog sa China bitaw 1,000 kalinog ang niabot ato. Grabing kasakit. Mo daghan po ining gira. Mo nang hinaot igsuon nga ato ning sirusoon. Nga sign ni ba instrumento ni sila gipanggamit sa Ginoo kanang imong sakit balatian diha sign na instrumento na para mobiya ta sa sala mga lagad sa Ginoo. Last ka verse mahumanta. Amen. Philippians 1:21. Mo ni ang time nga ang gingon nga si Pablo na preso siya. Philippians 1:21. Oh, sa daang kasabuta, bag-ong kasabutan na igsuon gikan sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Buhat, Roma, Unang Korinto, Ikaduhang Korinto, Galacia, Efeso, Pilipos, muna. Pilipos 1:21. Kita nas Pilipos? Lakaw pa? Napas lubok di. Lakaw pa di ay. Panakayan kung mabot dito. Balhabal no. Kaya Pilipos 1:21. Ang unang makamin tagaan og talong. Pa may bunga man di. Puho na. Utang. Oh, tangon ra. Nakaunag amin oy. Nana, Pilipos 1:21 para mahumanta. Atong basahon ingon ang Bible kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. Balikon nato kasa kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. Induta. Hangad ni pastor, gipapili si Pablo ba kung mabuhi siya, lipay siya kay ang iyang kinabuhi para ni Kristo naman. Dili ni para niya. Unsa iyang sala nga gusto, unsa iyang prinsipyo nga dili maayo, dili na pwede. Ano man, ang tanan niyang desisyon dapat na ay desisyon gikan sa Ginoo. Mo ni pasabot niya. Nagpagamit siya sa Ginoo, bahalag na priso siya, malipayon siyang magpagamit sa Ginoo sa kamugaway man o sa kalipay, sa kagutom or sa kabusog. Ingon siya malipayon siya mga lagad sa Ginoo. Pero ingon pud siya nga ang kamatayon nalipay siya. Nga ang kamatayon magdugang kun niya og laing kalipay.
Kung buhi siya, malipay siya. Kaya naasay Ginoo, pero mamatay po siya, lipay siya nga naman. Sure man siyang asa siya padong. Kay makauban man niya ang Ginoo mo ng Lord. Ingon siya usahay ko, anak ko Lord, aning kalibutan na, kay kapoy na. Pero kung buhi ko, salamat kay, kung asar ako taman, malipayon ko kay magpagamit ko nimo Lord. Kung mamatay ko, salamat kay makauban na gid kanako Ginoo. Dagan sa mga tao nga way kalipay sa kinabuhi. Buhi sila or patay. Ano pagampo igsoon nga buhi ka, i-enjoy nimo ang kinabuhi karon gaspila pa ka. Enjoy sa nimo nga gaspila ka kung naa ka state nga nag-uyab na ka, enjoy pud na nimo samtang nangalagad sa Ginoo. Kung nakas kaminyo na enjoy nimo na bahalag stress ting anak no. You know, enjoy nimo kauban ng Ginoo, magtanom ka diha, mo trabaho ka, biyahe ka, enjoy nimo nga naman. Ang kinabuhi mubo ra kayo imong i-stress. Pero ang pag-ampo pod nga samtang kuhaon ta si Ginoo, kana bitaw moingon ta nga Lord, ug ano sa ako nimo kaon, andam ko Ginoo nga naman, sure kong langit ko. Amen. Naot nga ingana ang atong hunahuna igsoon nga bisan asa ta padong malipay ta kauban ng Ginoo. Naay sa kastorya mahuman ko naa sila nagbiyahe ang asawa kining padong sila sa Amerika kay ang bana kuan man ga abroad. Plano sila nga sila na po'y mudong sa kanang papa. Unya naay turbulence nga nahitabo. Hadlok sila ba nga andam ninyo ang life jacket ninyo ingana kay posibleng mo landing ta kanang ang landing kay di maayo ba. Nya natinga tong piloto ay katong flight attendant nga wa nag-jacket, wa nagkuan tong relax na tong an ba asawa o kaban siyang anak. Ingon okay ra ka diha ma'am. Okay, nahanabala ka naman. Okay ra ko sir nga naman. Og paabton tas Ginoo atong kuan Amerika. Salamat sa Ginoo kay anniversary sa akong bana, kaming duha. Ug mamatay pug ko karon, salamat sa Ginoo kay makauban na nako ang Ginoo. Relax siya nga naman kay bawo man sila nga buhi or patay, makauban nila ang Ginoo igsoon. Amen. Unang hinaot sa atong kinabuhi, mag-enjoy ta. Buhi ka karon, kauban ng Ginoo paglipay. Kuan ka sa Ginoo paglipay kay kauban gyapon nimo ang Ginoo. Amen. Unang igsoon sa ako sa makausa ka ng atong sirusuon ang kinabuhi nga biya ta sa sala ayo na i-enjoy ang sala kay kaning sala gid ni makalipay nimo mahatag ni kasakit nimo imong pamilya og sa kamatayon nimo sa impierno pero kaning paglipay kauban ng Ginoo walay pagmahay gyud igsoon kapoy ni mga lagad sa Ginoo daghan kag bantayan daghan kag likayan daghan kag biyaan pero nindot worth it nganuman human sa kinabuhi makauban man nimo ang Ginoo. Amen. Akong giyangyo ang tanan sa pag-iyong sa mata ug duko sa ulo makampo ta. Ginoo, salamat kayo Lord sa mga kinabuhi.